Facebook mo. Kasi yeah. Mong feeling karon sa init. Dulot sa imong ang kaunuran ang kainit mo. Gikan pa kun mi nagtraya man gud nang pila ka nang init. Usa lang si Rosa Catalan sa mga nag-antos sa grabing kainit sa panahon kaganiha. Halos tanan nga among naagyan, nagpayong, samtang ang uban, nagkalo. Kalma lang si Juju Mariano nga nagbakta sa dalan sa MacArthur Highway, tini sa Dakbayan sa Davao. Apan sa diyang among gipangutana. Usay mo, usa ka init? Kusog jud kayo, ma. Ha? Kusog kayo. Kusog jud daw kaayo ang init ug sakit kayo sa panit ang kainit. Hinungdan nga nagpayong nga gibaktas ni Julia Aquino ang dalan pasubida sa Shrine Hills dinhi sa Dakbayan sa Davao. Sumala ni Julia. Grabe kainit, ma'am. Ha? Grabe sakit sa init? Sakit sa panit. Sa heat index sa Dakbayan sa Davao kaganina, mitala kinog 34 degrees Celsius ug nabati kini sa tibuok Davao. Apan, dili lang sa Davao nabati ang grabing kainit sa panahon. Nabati usab kini sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Base sa mga nagpadayag sa kainit sa ilang lugar sa News 10 Philippines social media account, makita nga bisan asa sa Mindanao ug sa nasud, nag-anto sa kainit ang katawhan. Kining tanan tungod sa epekto sa El Nino phenomenon kun hulaw. Nagkagrabe na ang kainit sa kalibutan. Epekto sa climate change kun ang pagbag ubago sa klima sa tibuok kalibutan kay nipis na kayo ang panganod tungod sa pollution. Una na nag-abiso ang Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration kun pag-asa nga masinati ang grabing kainit sa panahon tungod sa El Nino. Giawag ang katawhan nga moinom og daghang tubig aron mahulipan ang nawala nga tubig sa atong lawas tungod sa kainit. Kinahanglan usab nga daghan kitag inumon nga tubig aron magpabilin nga maayo ang sirkulasyon sa atong dugo taliwala sa init nga panahon. Og labaw sa tanan, gikinahanglan nga atong tabunan ang atong mga ulo sa kainit aron layo kita sa sakit. Edit Kaduay News 10 Philippines. Stay safe.